Use the means of today to reach the people of today. This Holy Mass is brought to you in collaboration with Ricardo O. Santiago, Stu and Nancy Santiago, APM-AD and Promo Management, Alex P. Montañez and Family, Ernie and Mercy Evangelista, St. John Paul II College of Davao, Royal Bread House Incorporated, Tat and Gigi Coronel and Family, Teresita Villa Abrilie, T. Linaw Trucking Services, Davao Durian Laundry Services Company, Protasio Takandong, Shardan, JDB Diversified Incorporated, Consolidated Plywood Industry Incorporated, Melvin E. Aviles, Purita and Lorenzo and Family, Attorney and Mrs. Ellie Britannia and Family, Quilans Food House, PSST Bote Jang Store, Mr. and Mrs. Clemencia D. Catalunya and Family, Brother Henry and Lolita Evangelista and Family, Mr. and Mrs. Lucas Datoy and Family, Army Kudal and Family, Dr. and Mrs. Carol John S. Britannia and Family, Jess and Dr. Melly Dison and Family, Dove Sales Incorporated, and Dream Vet and All the Way and Herbal Products. Offering of the Holy Mass. Accept Most Holy Trinity. This sacrifice fulfilled at one time by the divine word, and now renewed on this altar through the hands of your priest. I unite myself to the intentions of Jesus Christ, priest and victim, that I may be entirely offered for your glory and for the salvation of all people. Through Jesus Christ, with Jesus Christ and in Jesus Christ, I intend to adore your eternal majesty, to thank your immense goodness, to satisfy your offended justice, and to beseech your mercy for the church, for my dear ones, and for myself. We pray for the intentions of our regular sponsors, choir members, donors, offerers, and volunteers of this Holy Mass, especially the sponsoring group, Mission Society of the Philippines, mission partners of the MSP Fathers, Thanksgiving intentions of Dr. Carlos Tan and family, Malu Cadelenia and family, birthday intentions of Archie Gumapak, special intentions of Archie Gumapak on the success of his IELTS exam, recovery and healing of Jermaine Chu, Rodolfo Estera, Emil Sison, Ernie Evangelista, Willie Diaz, Thelma Lavares, and Brother Henry Evangelista. For the eternal repose of Milagros, Luciana, Elpidio, Adelaida, Claudio, Father Al Botero, Teresita Ronda, Celerina Gabotero, Charito, and all benefactors of the Paulines RTV programs. Ato karong iampo ang mga masakiton nga nasa ilang mga panimalay ug sa hospital. Ginoo ug Amahan, Dios nga walay katapusan makagahom sa tanan. Pinaagi sa imong panalangin hatagan mo kami kusog ug panabang sa among kahuyang. Sa imong kaluoy hikapa ang mga masakiton. Palingkawasa sila gikan sa sakit. Ipahiuli kanila ang maayong panglawas. Aron diha sa kasiguruhan sa imong kaayo, magdahig sila nga mapasalamaton sa imong balaangalan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Mga igsoon diha ni Kristo, mayong buntag kanatong tanan. Si Jesus nagtudlo sa iyang mga disipulos sa pagpangandoy sa gingharian sa Dios. Sama sa gibuhat ni Solomon sa Daang Testamento, ginamit ang kasagarang larawan sama sa bahandi nga gilubong sa umahan o sa perlas nga adunay dakong kantidad, mahalon. Nagpunting si Jesus kung unsa ang pamaagi sa paghatag kanato sa gingharian. Karong adlaw usab,
ang kasulugan sa Phil Mission Sunday, diin atong gihandom ang mga paring Pilipino Diocesano Misyonero nga gitawag nga Mission Society of the Philippines or MSP. Sa pagkakaron, nag-alagad sa 5 ka kontinento ug 12 ka nasod sa tibuok kalibutan. Namugna kini sa Catholic Bishops of the Philippines niadtong 1965 nga nagsilbing pasalamat sa langyaw nga mga misyonero kinsa maoy nagsangyaw sa gasa sa pagtuo dinhi sa Pilipinas. Busa ang atong tubag mao ang pagtabang kanila pinaagi sa pag-ampo, pagpaambit sa talento, sa panahon ug bahandi, tungod kay dili sayon ang mahimong misyonero. Ang mumisa karong buntaga mao si Father Ferdy Aporilio MSP. Ang mo konselebrar mao sila si Father Cedric Alimbuyong MSP, Father Dudes Pinili MSP, o si Father Nads Lumandas MSP. Ang manganta mao ang Our Lady of Lourdes Choir, Bangkal, Davao City. Palihog, manindog ang tanan, ug himayaon ta ang Dios pinaagi sa pasiunang awit. Sa ngalan sa Amahan o sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo o ang gugma sa Dios o ang panaghiusa sa Espiritu Santo sa kanunay maanaa kaninyo. Mga igsoon atong andamon atong kaugalingon sa pagsaulog sa santos nga misa diha sa paghinulsol sa atong mga kalapasan. Nagakumpisal ako sa Dios nga Amahan, makagahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon. Sa pulong sa buhat, o sa pagbuhat sa aming buhaton. Akong sala. O sa aming o kang Santa Maria, karanay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron iniabot ni ampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaloy-an unda kita sa Dios nga makagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala. Dadon unda kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Cristo
Maluoy ka, Mag-ampo kita. O Dios, among amahan og tigpanalipod, kun wala ikaw walay malig-on, walay santos. Tultuli kami nganha sa kinabuhing tunhay, pinaagi sa pagtabang kanamo, sa hustong paggamit sa mga maayong butang niining kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi og hari uban kanimo, og sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa unang basahon sa mga hari. Usa ka gabi ni ana, samtang didto si Salomon sa gabaon, mipakita kaniya ang Ginoo. Pinaagi sa usa ka damgo ug miingon kaniya, "Pangayo kanako bisag unsa." Og si Salomon miingon, "O Ginoo nga akong Dios, gihimo mong hari ang imong alagad, ilis sa akong amahan nga si David. Bisan tuod batan-on pa ako kaayo, og walay hibang kaagan sa pagpangulo. Og ang imong alagad ania sa taliwala sa katawhan nga imong gipili. Usa kadako nga katawhan nga dili maihap tungod sa kadaghan. Busa hatagi ang imong alagad og kaalam aron mahibalo siya pagdumala sa imong katawhan, uban ang katarong. Kay kinsa may makamando niining daghang katawhan. Nahimuot ang Ginoo nga kini ang gipangayo ni Salomon, o giingnan siya sa Dios. Tungod kay kiniman ang imong gipangayo, og wala ka mangayo og taas nga kinabuhi o bahandi, o sa kinabuhi sa imong mga kaaway. Hatagan ko ikaw sa imong gipangayo. Hatagan ko ikaw kaalam nga wala pa maangkon ni bisan kinsa kaniadto, ni sa umaabot nga panahon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ginoo, gihigugma ko ang imong mga sugo.
nagaingon ako, Ginoo, nga akong bahin. Mao ang pag-amping sa imong mga pulong. Ang balaod sa imong baba, mas bililhon alang kanako. Kay ang linidbo nga salapi, nga bulawan ug plata. Maghupay unta kanako ang imong kaloy. Sumala sa imong saad ngadto sa imong mga sulugo. Padangata kanako ang imong kaloy aron na mabuhi ako. Kaya ang imong balaod mao'y akong kalipay. Ligog ako ang imong mga sugo. Katingalahan ng imong mga gimbutan, busa ko silang gituman. Ang pagpadayag sa imong mga pulong, nagahatag og kahaya. Nagahatag og salabutan sa tao ngayano. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Nasayod kita nga diha sa tanang butang nagbuhat ang Dios alang sa kaayuhan ni adtong nahigugma kaniya ug sa iyang mga tinawag sumala sa iyang tuyo. Kadtong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron mahisama sa iyang anak. Aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga magsuon. Busa, gitawag sa Dios kadtong iya nang gilain. Wala lamang niya tawga sila, kundili gihimo usab niyang matarong o gipaambit sa iyang himaya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah,
Ang Ginoo mana kaninyo. Manausap kanimo. Kinutlogikan sa Ebanghelyo, sumala ni San Mateo. Himayaw ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon sa iyang mga tinun-an, ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma. Ug nahitabo nga hikalutan kini sa usa ka tawo. Apan iyang gilubong pag-usab, hilabihan niyang lipaya ug tungod niini, milakaw siya ug iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan, ug unya mibalik siya ug iyang gipalit ang uma. Ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka negosyante nga nangitag maanindot nga mga mutya. Sa diha nakaplag siya og usa ka mutya nga may talagsaong kaanindot, milakaw siya og gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya gipalit ang mutya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mayong buntag kaninyong tanan. Pwede ba mo pahimo kadiyot kay murag seryoso ra kaayo ta? Kay karong adlaw dapat magmalipayon ta kay atong gisaulog ang Field Mission Sunday. Adlaw sa mga Pilipino nga mga misyonero. Busa kung atong pamalandungan sa atong mga pagbasa, una sa tanan ang unang pagbasa si Solomon. Gipangutana sa Dios unsa iyang pilion, unsa iyang pangayoon kaniya. Ang iyang kaabtik, ang iyang kahanas o iyang kaalam, miingon siya nga hatagi ako og kaalam aron ako makaalagad sa katawhan. Busa mao kini ang pinakamaanindot nga gipangayo ni Hari Solomon. Tud kay wala man siya mangayo alang sa iyang kaugalingon, kundili iyang gipangayo ang kinaadman aron iyang kaalagaran ang katawhan nga gihatag kaniya sa Dios. Busa mausab kini ang atong gisaulog karon. Ang atong mga misyonero nagasaulog ug nagaalagad sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Partikular ang Mission Society of the Philippines sa pagkakamaduna na kitay daghan nga mga nasod nga atong mga Pilipino nga mga misyonero nagaalagad isip usa ka pari nga misyonero. Dili lang pari, usa ka misyonero. Mao bitaw nga karon ako ang ilang gitagaan og katungod sa pagpaambit kay ako may kamanghuran ilang tanan. Kay wala pa man ko'y buhok, mao nga ako ang kamanghuran. Ang atong celebrant, si Father Popoy, mulargahay paingon sa Thailand. Naghulat na lang siyang visa. Mularga na sa Thailand. Ug si Father Nads, kanang hapit pod maupaw, gikan ka na siya sa Japan. 11 years sa Japan. Unya mahibalo na siya mo ni Punggo. Ug katong among amahan nga naa sa kilid, mao kana ang veterano namo nga missionary sa MSP, daghan na mga nasod iyang giadtuan. Si Father Dodds pinili, gikan na siya sa Indonesia, gikan na siya sa Solomon sa Cook Islands, gikan sa Guyana, South America. Ug bisan asa siya ni adto, iyang gidala ang mensahe sa pagpasalamat sa Dios nung kay nakadawat ang MSP og pagtuo. Busa kitang tanan hinaot unta nga atong itisok sa atong kasing-kasing nga kita day gitawag sa Dios nga mahimong kabahin niining buhat sa misyon. Sa atong ebanghelyo mga igsoon, nindot kaayong pamalandungan. Usa ka tawo iyang nakalutan ang usa ka bahandi. Og unya sa pakakita niini maong bahandi, milakaw siya. Og iyang gibaligya ang iyang katigayunan og mibalik siya og gipalit ang maong umahan diin didto nahimutang ang usa ka bahandi. Usa ka mahalon nga siguro gold baka to
perlas bakahato, pero may balik siya tud kay iyang nakaplagan ang mas importante nga butang sa iyang kinabuhi. Busa ingon usab niini maigsuon ang atong pagtuo. Human kita makadawat gikan sa mga misyonero nga mga pare ng laing nasod, kita nga mga Pilipino nakadawat og maong pagtuo. Busa atong nakautan kining maong pagtuo ug ato kining gipalambo diha sa atong tagsa-tagsa ka mga katilingban. Mao bitaw nga ang MSP gitukod agig tubag sa hagit sa atong simbahan nga kita nga mga Pilipino mamahimo na unya nga maoy magpaambit sa mayong balita. Human kita makadawat niya anang maong pagtuo. Buti pa sabot day ang bahandi nga gihisgutan sa ebanghelyo mao kini maigsuon ang pagtuo o pagsalig kang Kristo. Mao bitaw nga ang gihagit sa ebanghelyo mao nga atong bansayon, atong pilion ang mga butang nga makapaidul kanato sa Dios. Hinaot unta nga kadtong mga butang nga naa kaninyo karon inyong pag-alimahan labi na ang pagtuo. Busa miyon kita ang mga Pilipino unsa may kalainan sa mga Pilipino. Kita mga Pilipino wala tay bahandi. Apan ang atong kasibot sa pagtuo, ang atong pagkamalipayon, mao kana ang buot nga atong ipaambit sa katawhan. Busa pahiyom kuno mo gamay. Kay dili ta mahimong misyonero kung magsigitag mugot. Amen? Amen. Mao kana ang unang hagit nga human kita makadawat niining pagtuo. Panahon na usab nga kita magapaambit niini. Kay ang maong bahandi mao man ang pagtuo. Sa ikaduha, mga igsoon, nga sambingay ni Kristo. Unsa ganito? May tungod sa mutya? Wa gud man naminaw. Kay buntag pamanggod sayo, papamuna ka mata. Pwede ba inyo nimong katupad nga maayong buntag, maayo kang tao? Singon niya na mga igsoon ang mga Pilipino. Naningkamot kita sa pagbuhat og mayon kita makasulod sing harian sa Dios agisgutan sa atong ebanghelyo. Dili kita makasulod ni ana mo harian kung dili kita mapasalamaton. Dili kita maalagaron sa atong isig kaingon. Busa mao nga nagkatigom kita karong buntaga labi na kini mga sakop sa Field Mission Auxiliary Association o FYM Filipino Youth with a Mission. Mao kini sila ang mga katabang mipadayon o mutabang sa MSP aron mapalambo ang pagsangyaw sa balita. Kung wala mo, wala gipalit na mog tambal. Kung wala mo nga ipimee, maputlan mig suga. Pagsugod na ako diri sa Davao, naputlan mig suga. Nakaligo kog alauna imedya sa kaadlawon kapag kainit bagyod. Sa akong paminaw, mao kini ang kakabos. Nga ang kakabos sa usa ka tawo nga wala nato masinati sa mga kaparian, kana maputlan kag suga, maputlan kag tubig, mamatyan kag imong pinalangga sa kinabuhi, kini mga igsuon, mga kabahin lamang aron ang atong masinati ug atong pangayoon sa Dios ang iyang kaisog, ang iyang kusog aron kita makapadayon. Kung walay Dios, walay kapuslanan, dili mahimong maayo og malinaw ng atong kinabuhi. Busa igsuon karong buntaga itisok sa inyong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing ug hunahuna nga si Kristo nga gilansang sa krus namatay ug nabanhaw anaa magapuyo unta sa tagsa-tagsa ninyo kanato nga kasing-kasing. Kung anaa ka na mismo kanunay sa atong kasing-kasing, dili kita maglisod bisag unsa nga mga babag nga atong ikasugat sa atong kinabuhi. Kay ato namang nakalot, ato namang nakaplagan ang tinuod nga bahandi nga wala lain kundi atong Ginoong Hesukristo. Amen ba? Amen. Ato kuno pagpakan ng Ginoo, katag sa ni siya nagiuban kanato. Unsaon man nato pagpadayon ang misyon ni Kristo. Sa ako nang giingon kanina, atong gisaulog karon ang Field Mission Sunday. 52 na katuig ang ato mga pari nga mga Pilipino nga misyonero nga nagdala, naghatod sa mayong balita nga adunay lain nasod. Ako gikan ko sa American Samoa.
Gikan usab ako South Korea, ang pinakalas na ako nga mission station Guyana, South America. Si Padre Dodge hikan didto. Sumao ka na ang mga giamong giadtuan. Aduna kitay mga misyonero sa New Zealand, sa Australia, sa Cook Islands, ug Papua New Guinea ang pinaka-challenging nga misyon. Kung buot ka nga ma-challenge sa imong kinabuhi, adto ta sa Papua New Guinea. Kay ikaw pa maghimo, ang pari maghimo og simbahan, magbuldos og airstrip, ikaw may magluto kung masakit ka mo kamang ka aron magluto karon ka mabuhi. Siingon ni anak kung buot mo nga challenge ang inyong kinabuhi, apil mo sa misyon. Kamo mga kabatan-unan nga niya naminaw ug nitan-aw ni akong telebisyon, hagito ko kamong tanan nga ang kinabuhi sa usa ka misyonero malipayon. Sama na mo. Tungod sa kamalipayon, nangawala ang buhok kay malipayon man. Nangawa ang ipon, nangapangag, pero why sa payan? Kay mibitaw ang Ginoo, ang imong buhok giihap na niya. Bisag mga upaw pata, mga pangag pata, pero kita nagaalagad sa Dios, anaa ang kalipay, sulod sa kasing-kasing. So hinaot pa unta, hangyon ko kamong tanan, iampo ang ato mga pari nga mga Pilipinong misyonero nga sakop sa Mission Society of the Philippines. Number 1, ang inyong pag-ampo makatabang kaayo kana. Ikaduha, alang sa mga ginikanan palihog intawon at timanan yung mga anak. I-inspire sila nga mamahimong pari. Di lang pari kundi mahimong misyonero. Kung kamo makahalad ni ana, kumpleto na ang inyong offering sa Ginoo. Kung kamo adunay pag-umangkon inyong anak nga mahimong pari, makita ang imong offering sa Dios kumpleto. Kay ngano ang pari raman mao ra may obispo gihatas gitagaan og higayon nga mao mo konsagrar niya ng panog bino. Dili pwede si Buddy Ray kani uban diri nga mga si Kuya Robin. Ang pari ra gyud may makonsecrate niya ng pan ug bino nga himong tinuod nga lawas o dugo ni Kristo. Busa mga kabatan-unan, palihog intawon, tubag sa tawag. Kay kami na nga upaw na gyud taon miinig sigig sangyaw. Wag yoy ni apply, ambot unsaon lang nato ni. Hinaot nga kung maginikanan, pag-ampo og tabangi ang atong mga kaparian nga daghan unta kabatan-unan nga magpari, magmadre o magmisyon. Kay mao kana ang atong pagpakita sa atong pasalamat sa Dios nga human kita makadawat sa pagtugikan sa mga misyonero, kita na usab ang mupaambit niini. Kay nga naman, kung imo na ang kumkumon, di na dako, pero buka imong kamot. Ipha, di ba, mas daghan ang masulod ni ana. So, human kita makadawat, ato kining ipaambit, nga gasa, nga pagtuo, nga to sa uban. O ginaot, nga sama niya ng box diha, inyo nakita, ang inyong donasyon, makatabang usab, ang kita makapadayon sa atong misyon. Usbon ko, ang bahandi, ato nang nakalot, ato nang nakitaan. Apan usahay tungod sa atong pagkatawhanon, usahay di nato kini mapalambo tungod kay daghang mga babag nga atong ikaatubang sa atong kinabuhi. Hinaot unta usbon ko, itisok sa inyong mga kasing-kasing ug unahuna karong adlaw nga si Kristo anaa kaninyo ug kay buhi siya ato kaning ipaambit ngadto sa uban nga wala pa makadungog ni Kristo. Happy Mission Sunday kaninyong tanan. Palihog ko inyo mga tupad, maayong buntag, ug maayaw kang tao. Salamat. Palihog manindog kitang tanan. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, magagahom sa tanan, magubuhat sa langit ug siyota. O sa tanang mga makita o dili makita, nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, itong anak sa Dios. Diyan sa samahan sa walang kapayapaan. Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag. Matuod ng Dios ikan sa Dios nga matuod. Diyan binuhat, usa kinaya samahan. Pinari kaniya nangahimo ang tanan. Tungod ka natong mga tao, alang sa atong kalawasan, mikanaw siya ikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya ang may lawas ikan ni Maria nga ulay, o nahimong tao.
Tungod kanato gilansang siya sa cross, sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay igilubong. Sa ikatlong kaadlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Bisaka siya sa langit, o nalingkod sa tuo sa Ama. Mubalik siya na may mayawon, aron panghukom sa mga buhi o sa mga minatay. O ang iyang ginarian walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang maghatag sa kinabuhi. Nagaykan siya sa amahan o sa anak. Dungan sa amahan o sa anak, gisimba siya o himaya. O gisulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa ka santo, katoliko, apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kasuluan sa salasa. Nagpaabot kami sa pagabanhaw sa mga minatay o sa kinabuhi sa mapaabot ng kalibutan. Amen. Mag-ambo kita ngadto sa Dios ang tuburan sa tanang bahandi o kaayuhan nga ato nang makaplagan ang katagbawan sa atong kahiladman sa matag pag-ambo moingon kita patalinghogi kami Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Nga ang tanang nagalagad sa simbahan sa kanunay malipayong magsangyaw sa labing bililhong bahandi nga mao ang gingharian sa Dios ngadto sa tanang katawhan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Nga ang mga pangulo sa kanasuran ilabi na dinhi sa atong nasod ila untang makatunan nga ang moralidad o espirituhanong aspeto sa katawhan maoy tinubdan sa tinuod ug lukop-langkob nga kalambuan sa nasod. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Nga niining tuig sa parokya, ingon nga kahiusahan sa mga komunidad, mapuy-an unta sa gagmayng Kristohanong katilingban ang gingharian sa Dios ug mapadayag kini diha sa malipayong pag-inambitay sa tanang butang. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Nga ang tanang sakop sa Philippine Society sa tibuok kalibutan malipayong mapaambit sa ilang mga talento ug kabtangan alang sa pag-alagad sa katawhan, ilabi na ang mga kabos sa mga masakiton ug mga magkinahanglan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Diha sa kahilom ipadangat nato ngadto sa Dios ang atong kaugalingong mga katuyuan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Patalinghogi kami Ginoo. Ginoong Dios, ikaw lamang ang bahandi nga gipangita sa among kinabuhi. Ayaw itugot nga kami mahaylo sa daghang mga panulay og tentasyon dinhi sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Tungod
Mga igsoon, pag-ambo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan makagagahom sa tanan. Matunda sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong ama. Alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan. Alang usab sa kapuslanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining mga halad nga among gipili gikan sa imong daghang mga gasa. Kining Eucharistia, magsantos unda kanamo o magdala kanamo nganha sa mga kalipay nga tunhay. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Naasab kani. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ano na ibayaw ato sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay og makagagahom sa tanan, angay og matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo kanunay og sa tanang dapit. Nakita namo ang imong way kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo, pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos. Apan maoy imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa nga sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpakigigala kanimo, apan ang tao mismo maoy nag-uli niini kanamo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Og busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niini nga mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan o kana, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo bumalik sa katapusan panahon. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi o kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang o moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Damdami Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Santo Papa, ni Romulo among Arsobispo, ubang mga obispo ug sa tanang kaparian. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay, ilabi na kadto ang among gihalad niining santos nga misa. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria nga inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, og diha kaniya. Gihatag nga kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kihiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya, hangtod sa kahangturan. Puno sa pagtuo maghiusa kita karon sa pagsampit sa atong langitnong Amahan sa mga pag-ampo nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala,
og mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Ang gingharian, ang kahumugang himaya, ang dusa ka Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw, kahiusa o gugma. Ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maghinatagay kita karon sa timaan sa atong pag-inigso unay. Mga igsoon, mao kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Wulahan kita nga gidapit sa bangkete sa Ginoo. O Diyo, ang kalawat kanimo, apan pamulang lamang ilimang. Ang lawas ni Kristo. Mag-ampo kita. O Ginoo, dawata ang sakramento nga nagasaulog sa handumanan sa pagpasakit o pagkamatay sa imong anak. Kining gasa sa iyang gugma, magdugang unta, pagpulos sa among kaluwasan. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Doon na ba yung mga announcement? Salamat sa tanan nga misalmot sa santos nga misa, tanan nga biduyog dinhi kanado. Maayong buntag kaninyong tanan.
ang Ginoo maanaa kaninyo. Nasab kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang santos nga misa, panglakaw kamo baluna ug ipaambit ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.